Guys ha, good morning yo guys, no. Ako guys, na kuan jud ko guys nang makag medyo na guol jud ko gamay guys, kay gidakop man gud akong idol, si idol nako guys, si Tatay Digong Duterte, kay nga mga tanan mo guys, ano, na idol nako si Tatay Digong Duterte guys, tungod sa iyang nahimo sa Pilipinas guys. Grabe yang nahimo sa Pilipinas guys, na nasumpo niyang mga kuan, mga daotang tao guys. Dili may tanang daotang tao guys nga nasumpo ug kanang bahin sa drugs di mo yung tanan na sumpo ko na kuan guys, nang na kuan guys ba, nahinay ba nya. Daghan na ka itong nausab guys, daghan kay nausab, daghan na kay nanambok nya, no guys, nga ako mo siya gi-idol guys, kay mulaban siya sa mga kabos guys. Kaya ato diri sa amo diri dapit guys, diri sa Lapu-Lapu guys, nga naay gilugos diri guys, nga ngalan si Christine Lee Silawan guys. Gilugos niya, gi kuan pa guys, gipatay, gilugos niya, gi kuan pa guys, pero nakuan kanang nadakpan ang nagbuhat ato guys, kay tungod ni Presidente Duterte guys, nga iyang gipangusgan guys, nihatag sa premyo nga madakpan ang nagbuhat ato guys. Mao nga makaingon na idol ginako siya guys, kaya mo laban siya sa mga pobre niya. Lipay po ang mga pobre niya guys og mga dato, kay nahinay ang kuan ato guys, tulis, mga snatcher ug mga tulis sa mga kuan guys, nahinay. Nalipay ang mga dato og mga pobre guys, kay mga makaingon jud ko nga daghan jud kay nahimo si Tatay Digong sa Pilipinas guys. Niya karon niya ilang gidakop noon sa may sala taon sa ni Tatay Digong guys, eh, nga gilabanan ng mga tao, mga kriminal guys ug mga drugs. Nya mao na nga na medyo nag-goal ko guys. Nya mao na nga kita mga isip mga civilian guys, nga atong ikatabang ni Tatay Digong guys, iampo na to siya guys nga makagawas, nga makuan taon nang buhian na in taon sa nilang kuan na nasa gobyerno karon. Mao na guys nga mga civilian naman kita, nga kita magampo na kita tungod ni Tatay Digong guys. Mao na nga nag-goal ko guys, kay kuan nang Tatay Digong, daghang ginahimo. Ang license guys, sa una 3 years ng license sa una guys, karon 5 years, day mag 10 years. Nya ako guys, bag-o ko nagpa-renew sa akong lisensya guys, 10 years. Nya mao na nga dako kay na nakuan sa mga pobre, dako kay siya nakatabang sa mga pobre, kay ang mga pobre ba walay mga grado, kuha ra big mga lisensya. Nya mao na 10 years na ang mga lisensya, di na magsige renew. Nya kuan po guys, kana magkuha kag bag-ong motor guys, so una 1 year ra man na guys ang rehistro na guys. Kung magkuha kag bag-ong motor guys, 3 years na guys. Siya po'y nagpapasar na guys. Mao na suludo jud ko ni kuan, daghan gyud siya nahimo sa Pilipinas guys. Mao na nga daghan kay mulaban niya guys, ni Presidente Duterte guys, kay daghan gyud siya nahimo guys, kay no mga OFW guys, gidawdaog dito sa gawas nasod guys, gidawdaog dito, giunsa dito, gidawdaog sa amo. Ang mulaban gito si Tatay Digong guys, at tuong giniya hangyoon niya ang presidente sa gawas nasod nga presuhan niyang amo, kay giamong amungan mi amo ang kababayan. Mao na nga mahal gisa sa mga tao guys, sa mga OFW, sa mga pobre ug sa mga dato, kay daghan gyud siya nahimo guys, daghan gyud siya nahimo. Nya pareho pa ng mga sweldo sa mga pulis, iyang gidoble guys. O siya nakakuan na guys, mga pulis. Nya katong mga tao nga gidawdaog guys, mga gidawdaog, katong gidawdaog sa gawas o giadto niya guys, niya siya pa nagpliti guys, o ingon diri iyang gitabangan. Mao nga tigi daghanan nahimo si Tatay Digong guys. Mao na nga ako guys, murag ni action gyud ko goal, pero isip mga sibilyan na magitawon ta, mao na magampo lang kita taman nga maluwas ng taon siya, mabuhian siya, kay wa mo siya nahimong sala guys. Wala guys, kuan iya gitong gilabanan ang kuan guys, tungod ato kung kuan na niya, daghan kay usab ato guys sa mga kuan to guys, amo adapit guys diri sa Lapu-Lapu. Daghan kay nausab guys, daghan kay nanambok atong panahon na guys, daghan kay naulian, daghan kay nag-usab, daghan kay nanrender niya. Daghan na kayong sa amo po Negros guys, pati pong daghan na nag-usab dito guys. Mao na nga kay niya ang kuan po ato guys, bugas po ato barato pa, tag 40 pa kapin ang kilo guys. Panahon ni Presidente Duterte guys, barato pa ang bugas ato. Mao na nga makaingon di ko nga daghang ginabuhat si Tatay Digong sa atong Pilipinas, kay mulaban gyud sa mga kabus ug mga kuan pod, mga gipangdawdaw guys, nga dili gyud siya mo biya iyag kining tabangan ug iya kining panlipdan gyud sa mga salbayes nga tawo. Mao na nga unsa man gyud sala taon niya, ay gilabanan naman to niya mga kriminal nga tawo guys. Mao na nga. Nahinay to ang mga kuan nato, guys, kaya atong mga lugos, mga kuan, guys, tungod ni Tatay Digong, guys, nga iyang gipangusgan to, guys, nga dili na mahitabo sa atong Pilipinas. Mao na nga kitang tanang civilian, guys, magampo lang kita, guys. Ampo ta sa Ginoong Kristo nga maluwas si Tatay Digong sa iyahang kuan karon, kahimtang nga gilisod-lisod siya taman nga pag-awson na yung taon sa atong gobyerno karon. Palihog lang ko paki kuan ni, guys, paki share ani kong video, guys, aron na ako'y makahibalo sa mga kong tawo ani, guys, nga ato ang nabati nato karon, guys, atong gibati nga unsa atong gibati nga gingon ana nila si Presidente Duterte, guys. Nya babay niya, guys, and God bless all. Bye bye. Thank you for watching, guys. Bye bye.